salamat sa iyang kinabuhi uban sa iyang anak, sa iyang gibuo nga pamilya niya, Lord. Wala kami lain nga mga pag-ampo kundi hatagan nimo sila Ginoo o katubagan sa ilang mga pag-ampo bisan man sa mga panginahanglanon, Lord, tagbuon nimo bisan man Ginoo sa imong mga plano sa iyang mga kinabuhi nga masabtan nila usab sa Lord kung unsa man ang imong mga plano, Lord God. Ayon sa imong, Lord God, dili malisud alang kanila Ginoo ang pagsubay ug ang paglakaw sa maayo nimong destinasyon nga giplano nato sa among sa mga kinabuhi. Tanang tinguha sa ilang mga kasing-kasing, Lord, ikaw lamang ang nasayon ug ikaw lamang ang makahatag niini ngadto sa ilahang pagkatay sa mga ug niini nga tuig 2024, Lord, ni ad og isa ka ang numero ang ilang mga kinabuhi. Salamat, God, nga diin nining tuiga magmabungahon ang ilahang kinabuhi. Diha sa Pulgueras Family, Lord, among mga pag-ampo nga ang kalipay, ang kaginaw,